Sa palang ang adlaw, kita na dayon sa kalsada. Mga biyahidor nga abti kaayo, pero tinuod ka po'y usahay. Gikan sa bukid hangtod baybayon, makakita may customer nga hilom kaayo. Uguban pud nga murag karaoke nga wajud mo hunong. Dili lang tambal among gidala, apilang kumpiyansa chika ug gamay katawa kung stress sila sa tindahan. Among ingon relax lang maam nami diri, kay bisag kapon ni malipay ni sa serbisyo. Ikaw mo among inspirasyon mo, kami mo padayon. Proud kayo Misaya chic, pamilya nga maluluyon. Kasing-kasing ug katawa among dakong garbo, among suga sa adlaw-adlaw. Natong suki nga murag kontrabida sa salida. Seryoso kaayo, wag yun mo tingog, pero pag-ingon ako bago kag haircut maam. Nilakot iyang katawa, murag generator nga gipaandar. Karon siya na'y una ako, Iyashi. Bisan bagyo, uwan, init, linog, bisan sipon, hilantan o heartbroken gamay. Muwato gihapon ni para suportahan among suki, kay pamilya na mo sila sa among kasing-kasing. Oh, Iyashi, dili lang trabaho among dala, kundi misyon nga puno